Kini nga vlog mao ni ang about sa among mubo nga road trip from Naga, Toledo City to Balamban and down to Trans Central Highway. Kini nga among gisakyan mao ang Yamaha L2 97cc 2-stroke motorcycle from the late 1970s nga gipanag-iya ni Andrew Ford lumad taga Kantilan. So maguwang pa ni namong motora. Combine sa among kabugaton nga moabot og hapit 200 kilos, nakaya jud mi niini. Pero aduna po'y mga panahon nga maaberya susama sa overheat. Ani amiron sa Balamban ng haon sa karinderya. Kay wa katuod sa Balamban Liempo, Balamban branch. Tanawa, wala mi nagkarne. Di ay mi naabot ning lugar kay nangita og mga karaang scrap susama sa mga bike parts o salin sa World War II. Hasta pod ang mga tipak na bato para sa hardscape sa aquarium. Pinadili di ay kuno. Aras Joplins Karsada ang mga bato. Tent. Sa pipila ka minuto, ni kalito kaputi among mga pananaw. Mao di ay ni ang gitawag og gapon ug sa English fog. James Fog. Nata sa Silent Hill. Naray mo gawas nga iro na sudahan ron. Say, nanang guna. Guna ya sa unahan. Siya gyapon mga sugatan nimo. Mutan na ka. Kalita na niyam. Kalita kirat-kirat yung naw. Makurot lagi ka. So, Inmax group na sa ni. Gabun na, Dre. Gabon. Hamog. James Bond. James Fog. Video ba na? Oh, ani ana. Ano na ang James Bond? Atong sa sihon. Dili matsusi, dili matanaw. Iya. Dagan. Ligo sa dagat. Ug isabayan ki sa libing kusuga nga ulan. Haskang tugnawa. Ug kung nangita kag bugnaw kaayo nga lugar, anhi mo og ting-uwan para matagbaw gyud mo. Karon mohapit mi sa sikat nga tambayan sa Trans Central Highway ug mga unog lami nga burger. I'm in Tagaytay. Gatay. Ang tagay, tay. Mo may tagay? Na ikay asawa ni Felix Berto. Aw, sabi na ikaw. Sorry na ko. Kay Lara. Indira. Aw, tindira. So, diri lang sa takaron kutob sa strawberry farm kay tugnaw na jud kaayo. Kita-kita sa sunod nga vlog. Salamat sa pagtan-aw ug palihog og share sa among mga videos. Feeling like in Baguio. But rainy.